harap at ang kaayayang liraw. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo nining santos nga misa ang kauswagan sa atong nasod, labi na sa atong mga giatubang ro mga problema ug ang atong mga leaders makaamgo unta kanunay sa tinuod nga panginahanglan sa atong katawhan alang sa kauswagan ug sa kalinaw. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, remaining slots, hatagan unta sa dugang grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag nganhi kanamong imong mga tao ang pagkamakanunayon sa among pagtuo ug paglaom, aron dili kami magduha-duha, nga matuman gayod ang imong mga gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudeyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia o gikan sa Iconio, nadadi nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod, nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya o mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw siya o si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pagampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mapatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman.
Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanang mga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudeyo aron motuo sila. Didto nagpabilin sila dugay uban sa mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sa imong gahom. Ang imong mga higala Tugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom. Ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadaykanan sa Ginoo. Ug ang tanang tawo magdaig unta sa imong palaangalan. Hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka o ayaw kahadlok, gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mo balik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini motuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana manlakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pananglitan, asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, usahay makuyapan jud kag kulata, mupadayon pa ka og pakigtipo niya o dili? Padayon dili? Or ikaw bana, budhian kas imong asawa, manglaki siya, unyag musulti pagyud kaniya gamay, badlong, tamparuson dayon ka, hulga-hulgaon pa kang patyon, unsa man mopadayon pa kag pakigtipo niya? Tubag, dili. Or pare, sige haglibak, sige hagdaot, unya wa pagyoy kulikta, ana daoton pa, unsa man mopadayon pagyud ko og alagad? Mopadayon. Wa gihalin ang slat, mopadayon pagbaligya? Mopadayon. Mao na siya'y timaan sa tao nga malinawon, kanang naabay kalinaw nga tinud-anay, makapadayon na siya, dili mo atras. Pero kanang tao nga way kalinaw, giharian sa kahadlok o kabalaka, mo atras na. Nilingya imong tupad, ning naa kay kalinaw, ay kalinaw. Og maunay akong pagampo og maunay akong gipangandoy sa atong mga politicians, labi na gis mga nangapildi. Ang napildi gikas pagka senador hangtod pagka konsihal, hinaot unta nga mopadayon mog alagad sa katawhan sa inyong labing nindot nga ikaalagad, aron gyud magmalinawon ta. Nya sa mga midaog sad, hinaot unta nga ang inyong commitment sa pag-alagad dili unta mabulingan sa inyong kahakog, kay tungod ng kanimang mga hakog mga igsoon kanang maghimo anang graft and corruption nga kung makalingkod na magpahimos Diyos kwarta. Mao na sila yung mga taong way kalinaw, nabalaka ba sa ugma nya moingon dayon, maniguro ta karon mintras makatigom pa ta, tigumon ta gid ni kay para ni sa atong future. Gilain na sang tigom si tigom, lain na sang lingi sa imong tupad ingna nagtigom ka, ingna ba nagtigom? Oy, dako kay na magsigi kag tigo, mag-anam og kadako ang imong tinigo, mag-anam kag wa nay kalinaw. Muna si Kristo ang iyang gisulti katapusang sugo,
uli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan nga naman makabaton kag kalinaw. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa gihisgutan, gisupak siya, gibato pa gyud siya, patay na tan-awon, gilabay na dito sa gawa sa syudad, human gialirungan sa iyang mga kauban ug nagampo sila, murag nag pre-over, ni bangon og balik. Sa dihang ni bangon og balik si Pablo unsa may ang gibuhat? Ni dagan? Wa, ni balik og sulod. Diin siya gibato og nagsigi siya gapog sangyaw gani gidasig niya ang mga tao nga kinahanglan mo agi kita sa daghang kalisdanan aron ta makasud sa langit. Wa siya mo atras, ni padayon siya. Si Jesus pod, niingon si Jesus diri, ako hapit na patyon, ay mong kaguol nga mamatay ko. Kanirong atong gipadulngan, kamatayo na ninako, pero ay mong kaguol. Kay dunay amahan nga naghatag og kinabuhi. Yan, ningon din siya diri pag-ending, tana, manlakaw na ta. Asa man sila mulakaw? Palayo sa Jerusalem? Nanlakaw sila pasulod sa Jerusalem. Diin siya giandama na og kamatayon. Kana mo'y nindot. Muna ang asawa, sige kulata, moingon ra gyud ang asawa, padayon ko. Lagom na kaignaong nangalubo ng ngipon, padayon ko. Ano? Sige. Okay mo na. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kinsa may higala ni Hesus nga makatug-an nga ang iyang gingharian ni anas kalibutan. Ang mga tao nga dili mahadlok magantos og mamatay. Kana ba mga taong malinawon bisan og gidaog-daog og daghan kay taana, Mother Teresa, San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, kana sila San Roque, Saint Therese, tanang mga santos nga atong gibutang sa altar o kadtong mga santoson og kinabuhi sama nilang Bishop Chupilo Kamomot ug uban pa, naghatag gid sila kalinaw. Lingay mong tupad, ing na masantos ka. Ing na ko no, ing na masantos ka. Ratulon magigastanan. Muuban lang imong buhok dahil magkagpakulor ana imong buhok, maratol man ka, di man ka malinawon, magtan-aw sa imong buhok. Tan-aw lang ka sa imong naong nga medyo luspad dabdayon magkagbutang dayon ana nusnos dayon papuwa-puwa kay maratol man kag ang imong naong mura nagluspad kaayo. Ayaw, relax lang. Kung mao na tinuod nimong naong, relax. Di ba? Ginikanan ka, dayon magkasuko, manghapak din ang mga anak, tungod lang kay wa mo tuman sa imong sugo. Ayaw, relax lang. Sige, assignment. Sugod karon. Ayaw na gyud mo giyaw-yaw. O di na kita mo yaw-yaw. Okay mo, ana? Ana. Sige, suway ko no. Gikan karong orasa hangtod ugma sa alas 7. Ay na mo giyaw-yaw, ha? Di na ta mo yaw-yaw. Nya ugma og magkita patag di mo mga matay. I-check kuno nato kinsay nakatuman nga wa gyud mo yaw-yaw, kanang relax ra gyud ba? Malinawon ra gyud. Kay matud pa ni Kristo, kining kalinaw nga akong ihatag ninyo, kalinaw ni nga dili sama sa ihatag sa kalibutan. Kay unsa man ning ihatag sa kalibutan nga kalinaw, dali kay mawa inigabot nas mga kasakit o mga pagsulay. Mapapas ra dayon, pero ang kalinaw ni Kristo, bisan pag naay kamatayon, bisan pag naay mga panghulga,
magpabiling malinawon. Muna ang mahal nga Birhen Maria, malinawon ragid siyang nagsunod ni Hesus, samtang si Hesus gisakit, gipapasan sa cross, hangtod nagbitay sa cross, malinawon siya didto. Ug unsa may timailhan nga malinawon ang usa ka tawo, dili masuko. Wa gyud masuko si Maria, naghilak ra, pero wa gyud masuko. Kay nga naman malinawon. Muna assignment, why yaw-yaway. 24 hours lang. Nya human i-evaluate ko no. Inighuman nimo og himo ana, i-evaluate ko no unsay imong gibati. Nya kun medyo gani nindot, padayon na. Ako bitaw karon ingnon ko, pader, kaon og balik og rice, kaon og balik og pan, inom balik og soft drinks, normal na bitaw ng dugo nimo. Normal naman ako rong dugo na mas mga niabot mo tanig 200 kape niya karon aning low carb diet og fasting na abot na mga 105 usahay 90 pa kapin ana normal na kaog balik ingon din ko di na lang ko oy siya nga naman uy you miss 1/2 of your life nako niagi naman sa kugkaon ana usa gani ka loaf nga kanang sliced bread duha ra man nakaadlaw nako kanon sa una soft drinks gani sunuron man ana kong Sprite, Royal ug Coke mag-aray sa kog beer sige kog kaon rice pang sugot ra kog pulos rice way sudan karon sudan na lang wa nay rice. Nyanindot man akong gibati, akong padayonon. Mga 10 months na ko karon. Pa mami magkita ng Doktora Grace Rojo, Tan. Pasalamat yung kong usab ana niya. Kay, bisag mamatay pa ko ugma, mukalitra kong kamatay, basta nakasinati ko nga, wa ko'y giinom tambal, wa tanan, way vitamins, pero ang akong energy, ang akong ganing kalagsik, ang panakit sa akong lawas, nangawagtang, wa dyo'y giinom, bisan gamay, o bisan mamatay pa ko ugma, malinahon ko, nga naman, naka-experience ko, nga kiniding atong lawas, doon na gide siya healing, natural healing power. Kung tagaan lang gid nato siya gigayon to heal. Nga ang the best nga ako na experience is kaning pag-practice og low carb and fasting. Pariharasan ni sa kanang akong gi-assignment nato. Nagtuo manggod ta nga nindot ang balay basta mosunod ang tanan nimo. Nindot kanang usa lang nimo kasultib hilom dayon silang tanan. Murag nindot, pero di biya na mao'y pinakanindot. Ang pinakanindot kanang makasulti sila, makasulti sagka nga naay pagdinawatay, naay paghigugmaay. Ang pinakanindot kanang ang matag usa ka membro sa panimalay makat-on anang kamao kong muantos nimo. Munang do nami dinhi gikuan kaning among COVID kanaron si Cap Richard sa Santa Cruz nahimo naman arong Konsehal Richard ni daog man siya sa atong midterm election sa pagkakonsehal des Lungsod ato din pakpakan Cap Richard na ikaw Cap bantay lang gyud ka nagsige na sila gamit sa among principal kanang among organisasyon nga COVID Center of Very Insightful Dinner Group Tatak AAA na amsa na sa akong picture Ampo Alagad Antos AAA Ampo Alagad Antos mao ni ang among technique or principle aron nga mohari ang kalinaw sa pamilya kanisad si Cap Victor kaning dinhi sa San Vicente kuan man sa kana sige sa kuno na sila away-away anang yang asawa na karon kuno malinaw na kay sila di na gyud sama sa una ba nga hapit kada adlaw na agid sila sininghagay usahay maginukdanay pagkutsilyo karon kuno tungod anang Ampo Alagad Antos gimingaw na sila sa ilang daily nga
routine katong away. Nanindot no. Ano bang kamao kang moampo, nya mo alagad ka sa imong kaubas balay, nya mo antos kaniya. Ana, ako sa dinhi nagampo ko, nag-alagad ko ninyo, isip inyong parish priest, niantos lang po ko nga dili kay mo palit og slot. Nya kita sa dinhi ni ampo ta, ni alagad ta, ni antos ta. Kay magtukod ta dihag Columbari na sa mga ning invest nato. Karon sige paluap, pader, asa naman tong Columbari? Maikog sa kumusulti og wapay progress didto man ta sa DSOD kanang unsa nang DSOD, Department of Human Settlement and Urban Development, mo siguro na siya Social Urban Development. Amo na wa ko kibaw. Mumao na siya meaning karon. Praise the Lord sa atong pagsigig antos, sige ta og process bisag perting lisura ang atong cooperative na tagaan na gyud og development permit. DSOD. Salamat sa DSOD officers. Labi na ako lang na-i-mention si Engineer Boyet, mao man toy ni entertain nato. Nya karon ang nipirma ani si Attorney Lindon Hontilia, Regional Director sa DSOD. Daghan ra ba kay tag mga suod des DSOD kay sige kuno sila og kanang sunod nako pagbisita nako dito gasigig pa picture. Diyan na gibutang nila diri this refers gi-address ni nako nya development permit nya dayon mo na ilang giingon, dear Father Obod, this refers to your request to issue a development permit for your columbarium project, St. Vincent Ferrer Memorial of Love, Columbari, located at Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Please be informed that the same is now granted after you have fully complied with the department requirements under Executive Order 648, Columbarium. Accordingly, Development Permit Number R7-25-021 dated May 5, 2025 is now granted. Unsa man ning development permit? Mao na ni siya ang step aron maka-issue na sila nato og kaning license to construct and to sell. Mao na sanay ato rong gi-comply na nasanay daghang requirements pero dako-dako na gid ni siya nga kanang development nga nananing kay wa ni siyang development permit wa man sa tagyoy license to sell. Nya moagi lang kita aning antos nga kay kanigong atong columbarium nga tukuron para ni siya sa atong pag-alagad. Mo income ta o gamay ang atong cooperative in order to serve more and greater. So service gyud ang ato mo nang ang title sa atong cooperative, service cooperative. Mo serve sa simbahan, mo serve sa community. So inig kuano nya nato ani inig pamaligya kamo sang gustong mo serve, pamalit lang sa dayon mo aron puhon anha lang sad mo isod unya puhon. Apil nako nya magsilingan nay nata magtuktukay nata musta okay ra ko father peaceful ka yes peaceful ra sige padayon tagkatog din he. So salamat sa mga na-involve nga naka-process ani ang atong DENR nga mihatag nato sa CNC ang atong municipal mayor o sa municipal board diha nga nihatag nato sa mga documents nga atong gipang process o sa atong barangay San Vicente, kapitan o mga konsihal o sa atong mga engineers, mga accountants o mga nag-process. Salamat sa inyong paghago. Nya padayon taghago for more requirements to comply. Mao ni ang usas mga examples, mga igsuon nga parang unsa na nga ana? Antos lang gyud ba? Anya na natay development mo na muhangyo sa tas atong mga kuan, mga government officials mag-inantusay unta ta
dili ta mo paantos, mag-antusay ta sa usag-usa. Unang atong hangyoon silang ananaog, labi na nirong mga na ay highlighted kayong pagkadaog kay murag unexpected sama sa atong bag-ong governor, si Governor-elect Pam Baricuatro, yang ato sa diha sa Cebu City, ang atong mayor, ang bag-ong mayor, si Mayor-elect Engineer Nestor Archibal. Atong iampo, naaman ko'y mga nahibawan gid ani nila personal nga mga nindot ni sila sa mga binuhatan in relation to our church and to our people. Iampo nato nga di unta sila malipat, kamaon ta silang muantos o mo channel sa kalinaw alang sa nangihanglan. Manindog ta. Mga igsuon, ang labing dakong gasa nagihatag sa Ginoo kanato mao ang iyang kalinaw. Mapaubsanon kitang muduol kaniya og moingon, Ginoo panalangini kami. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magtinguha pagdala sa katawhan, sa bisan asang dapit diha sa pagsinabtanay, sa pagtinabangay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang katawhan sa tanang kanasuran, maghago alang sa hustisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga sila nga naguol, nahadlok ug nahingawa, makakaplag sa matuod nga kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang kalinaw ug ang gugma maghari diha sa atong mga Pinoyanan ug mga buhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Langit nun og mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugma, sa gupauksan, tusan. Kining panog, kining ino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulang itong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo,
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan og ihatag ang bunga sa kalipayng dayon nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila paangay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kaming imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan ang pagdangat sa mahimayaon nga pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon atog yung sundon ang pamaagi ni Kristo dili ang pamaagi sa kalibutan. Unsa may pamaagi ni Kristo, kinahanglan gid ta moagi sa mga pag-antos aron makasulod tas gingharias langit. So salamat sa nag-antos kuyog nato. Sige pamalit og slots. Walang sa taroy update, ugma na lang atong update. Unya padayon lang tagpalit na patay SBF dag tag 500 pesos o katong atong GHDP tag 100 pesos. Mas maigin tag mahurot na to nig palit karong buwana kay haron ika-June wala na tay ibaligya kay mularga ra ba ko ngadto sa US. Para sa mga online parishioners nga naa sa US, ang akong itinerary, nya pasaylo ako nga dili na ako mabisita ang uban yung mga lugar. Kanira siya, Dallas, Texas, sunod Houston, Texas, sunod Spark City, Nevada, sunod Queens, New York City, ana diang mga eryaha, unya dayon sa Sacramento, California, dayon sa Cerritos, California, nya dayon sa Merced, California o Fresno, California. Nya na ako yung mga contact persons dito. Kung gusto mo makig-meet nako, i-message lang ko sa messenger kay ako san mong i-refer dito para ma-arrange nato atong kita-kita. Magchika-chika lang ta. Nya ginyo kong pakanon, low carb lang joke. Unya mas may pag-ikas na lang no ito. Kay para gihapon na sa atong simbahan. Nya, salamat pag-usab sa DSOD, sa atong regional director, si Attorney Lyndon D. Hontilia.
sa paghatag sa development permit sa atong cooperative para in relation sa construction and selling of our columbaris for the development of our ganing area or sa atong parokya o sa dinhi sa atong LGU. So ang development permit mao na ni ang very step aron madawat nato ang license, may isyuhan tag license to sell. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pasin